Maayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan nining nga adlaw atong hisgutan ang bunga nga magapadayon. Juan 15:5 nagaingon, ako mao ang paras ug kamo mao ang mga sanga. Ang nagapabilin diha kanako o ako diha kaniya, siya magapamunga og daghan. Kay kun magbulag kamo kanako, kamo walay mahimo. Ang tinuod nga espirituhanong pagtubo dili gikan sa atong kusog. Gingon ni Jesus sa Juan 15, ang tinuod nga pagka mabungahon, makita lamang kung kita magapabilin nga konektado diha kaniya. Ang tinuod nga paras, kung wala siya, walay bili ang atong pagpaningkamot apan uban kaniya, atong kinabuhi magbunga nga magapadayon. Ang hulagway sa paras ug sanga nagapakita sa atong suod nga koneksyon kang Kristo. Sama sa sanga nga wala na nakonekta diha sa paras, dili mabuhi og makapamunga. Ingon usab kita ko magbulag sa Ginoo. Sa Salmo 1:3 ang tao nga matinumanon sama sa kahoy nga tanom daplin sa tubig nga nagapamunga sa hustong panahon. Ang atong adlaw-adlaw nga koneksyon kang Hesus pinaagi sa pag-ampo, pagbasa sa pulong o pagsimba, mao ang nagapabuhi o nagahatag kinabuhi kanato nga espirituhanon. Ang pagpabilin diha kang Kristo nagapasabot sa pagsalig kaniya, dili sa kaugalingon. Giingon sa Filipos 4:13, ang tanan akong mahimo pinaagi kaniya nga nagahatag kanako og kusog dalaygon ang Dios. Sama sa suga nga dili musika kung dili konektado sa kuryente, kita usab dili mabuhi kung dili konektado kang Kristo. Kinahanglan natong isalig kaniya ang mga butang nga atong gipaningkamutan sa kaugalingon ug tugutan siya nga magdumala dalaygon ang Dios. Kung kita magapabilin diha kang Hesus, mamunga kita sa bunga sa espiritu. Gugma, kalipay, kalinaw, pagkamaayo ug uban pa. Sumala sa Galacia 5:22-23. Sama sa bunga nga nagahatag pagkaon sa uban, ang kinabuhi nga puno sa espiritu nagapanalangin sa uban o nagahatag og himaya sa Dios. Ang tinuod nga bunga dili temporaryo nga kalampusan apan pagkahisama sa kinaiya ni Kristo. Ang tinuod nga pagtubo og bunga makita lamang kung kita magapabilin diha kang Hesus. Kung wala siya, walay atong mahimo. Apan uban kaniya, mamunga kita og kinabuhi nga magadala og kausaban og magahimaya sa Dios. Magpabilin ka ba diha kaniya og tugutan siya nga musukop sa imong kinabuhi aron mamunga og daghan og mulungtat? Magaampo kita. Among amahan nga langitnon, nagapasalamat kami sa imong mga pulong nga sa kanunay nagadasig kanamo nga nining adlaw. Uban sa pagpaubos, kami nagaduol diha kanimo og nagahangyo nga tabangan nimo kami nga magapabilin diha kanimo. Ang among kusog ug kinabuhi magikan sa imong presensya. Himuang ang among kinabuhi mamunga og bunga nga magapadayon ug magatultol sa uban diha kanimo. Pagpabilin kanunay sa imong kasing-kasing ug huna-huna. Kini among ginatinguha o ginaampo pinagi sa gamhanan nga pangalan ni Jesus nga among Dios manluluwas ug hari. Amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan nining adlaw, dalaygon ang Dios.